Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana ra pud ta manghigala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga lagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw mahigala. Adlaw karon nga Miyerkules, no? Pizza 26 na kini sa bulan sa Marso tuig 2025 o padayon kita sa ato ang mga gimbuhaton no niining kamuntuhon. Abi no kumusta naman dai mo mga higala no? Wala ba mo ubo, wala ba sipon, wala ba labad sa ulo, wala bang sakit ng tiyan, wala ba magsuol ang inyong arthritis, no? Wala ba magsuol ang inyong kuto-kuto, no? No, pasalamat as Ginoo mga higala nga wala tay mga gibati. No, walay ubo, walay hilanat, walay sipon, walay arthritis, sakit, wala musol ang arthritis, pero siguruho nato nga naginhawa pa ta, no? Kay disod na kayo mga higala og wala na di ay ta maginhawa bantog rang wala na ko gibating sakit sa lawas kay wa naman di ko magginawa. So siguro mga higala ha nga nagginhawa pag yun ta mo na gitawag sa mga drama pa na sa radyo Ginhawa Delphine. Ayan no. Ato nga timbayon mga higala og may mudto sa mga kong mga classmate. Kumusta na mga classmate no? Si Padre Obing Masyon, si Padre Kining Tonton Arnay, si Padre Damit Iramis o diya sa Cebu. Timbayaon pa dahil ako mahigala nga akong mga classmate yan sa Cebu, no? Si Father Joseph Anore, si Father Kipling Agravante, si Monsignor Tingting Angkahas, no? Si Padre Romeo Rumrum Narca, no? Si Padre Omen Mahusay, si Padre Mario Atienza, si Padre kitsa pa mga padriha mga Joey Belsinya, desod na kayo din nato tumayisgutan si ako pong Friends Forever, no? Friends Forever, si Father Rosdel Noel, no? O gingo manusab si Father One Rosaruso, si Father Glenn Vance, no? Glenn Vanson. O gingo manusab si Father Melton Medina. Kumusta na, no? Nang hinaot ko higala nga maayo pa kay lawas ang akong mga classmate, no? Ako medyo gulang na ang yung classmate, no? Si Duekens, no? Si Bradak. Dagang akong pangalan mahigala, nagtangay na akong Duekens, pwede po kong Duenex, pwede po ko og si Father Joseph Anore pa, tawag po ko niya Romnick. Ayan. Romnick, ano, George dahil. Siya dahil may akong tawag nga Romnick. Nga ang iyang tawag niya na ako George, no? George Bush ba sa una presidente. Dahil no, may ko sa dito sa Maasin, si Father Dudong Cordobes ug si Father Samuel Papa. Ayan no, may mudto na kanatong tanan mga higala nang hidaot kita nga na kitang tanan sa Kapiskay Panglawas. Abi no ari nata mga higala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamuntuhon. Abi no, ato di ay si Bishop Patricio Buzon sa Diocese of Bacolod aduna sa mensahe alang sa mga sumusunod sa mga matud pa sumusunod ni Duterte, no? Matud pa niya, no? Ako dahil nga mga no? Matud pa niya sa mga sumusunod ni Presidente Duterte, matud pa niya if Duterte's loyal followers profess undying love for him, they should know that God loved him more. Duterte is after all a child of God, and God wants him to be saved, for he does not take the pleasure in the death of the wicked, rather than he would turn his ways and live. Ato ka nang mabasa sa Ezekiel chapter 18 verse 23, no? Ako nato kining binisayon mga higala, no? Dili
kung tinuod, no, alang ni antong mga luya, mga gitawag na to og kanang lunod patay, no, lunod patay nga mga sumusunod ni kanhi Presidente Duterte, angay nilang hinumduman nga kung nahigugma sila kang Duterte, alabaw na ang atong Ginoo. No, gani tungod man kay si kanhi Presidente Duterte anak man sa Dios. Ug matud pa dili gusto ang Dios nga adunay usa sa iyahang mga anak nga mamatay, kung dili gusto niya nga ang tanan magbag-o sa iyang kaugalingon ug mabuhi. No, mana no? So manay gitudlo ni Bishop kining Patricio Buzon sa Diocese of Bacolod. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Francis call for an end to heavy bombing in Gaza and call for global peace. No, sa ato pa nanawagan karon ang atong talahurong Santo Papa nga unta muhunong na, no, ang grabing pagpamumba dito sa Gaza o nga mabatunan na ang kining gitawag na tong kalinaw sa tibuok kalibutan. Kalagip na niini ang mga nasud nga nagkabangi sama sa Russia o Ukraine. Ayan, no? Padayon ta mga gala sa ato nga mga pagtimbayak ug mayong mudto kaninyong tanan bisan og medyo hapon na ron. Ayun dili mudto gyud. Mayong mudto kaninyong tanan bisan og gabi na ron. Dili padagay na. Atong taruho ni Padre, no, ayaw na binuang mo na imo Padre nga may mudto kaninyong tanan bisan og gabi na ron. Ayan, no. No, may muto na rin na may galata asong Saint of the Day, March 26. Ang atong santo karon mao si San Braulio, no, Bishop of Saragossa, AD 651, no. Bueno, he fought against Arianism, higala daghang gyud kayong nagsupak daghang gyud kayong mga obispo nga nitabang gyud mga higala nga di gyud mapalambo kini mo ang pagtulon-ana, no. And then active in the a friend of the poor, no, aktibo sa mga butang, sa mga kalihukan nga nagmatud pa adunay kalambigitan sa pagtabang sa mga kabus. Unya ordinaryo na kay kini si Bishop Braulio or Saint Braulio, simple na kay ni siyang klases pagkatao ug gani maambuon ang iyang kinabuhi. Ako mahigala, simple naman po ko, pero nagdili kayo kung maampuon. Siguro mag-ampo na lang po dugay ko, no? Aron po nga mapariho ko ni San Braulio. No? Okay. Simple naman ko mahigala. Nakabalaw na ako mga kaubang pari nga simple na kaita, pero ang problema lang, kay dili parehos ni San Braulio nga maampuon ako, dili dyan ko kayo magawas nga nagmisa siguro ko perme. Pero giingon nga maampuon gyud ko kayo, murag di ta kasuhid ni San Braulio. Kini grabe man gyud ka maampuon si San Braulio. No, napo ko kauban mahigala nga maampuon pud ni. Simple pud ni kini hinoon. Simple unya kaning ordinaryo ra kayo ba og si kuan kana maampuon, no, si Padre Tonton Arnaiz. Ayan, no, mga maampuon ba, no? Ambot na gani si Father Masyon, umaampuon ba na gani, no? Budi, kumusta naman kada, Budi? Ang among tinawaganay ni Father Masyon, higala, Budi. Ayan, no? Usahay tawag ko niya, Bordik. Ako po mo tawag po ko niya, Bordak. Ayan. Mga amigo, higala, classmate ba niya? Kami mga pare, may higala, classmate na mo, or nag-igsuo na mo na. Sobra ba sigsuo na mo ang among pagtanaw sa usagusa. Ayan, no? Nahala, no? May muto na ka na itong tanan. Ari na tamang higala sa ato ang katikism. Siya namang orasa. Siya namang orasa. Layo pa. Mahigala, no? Ari ta sa atong giisugdan kagahapon. Katong idolatry ba? Siya ganito ang idolatry. Idolatry is the worship of an idol or a physical object such as a cult image as God or practice believe to birds on worship such as giving honor and regard to created forms. Ayan, no? Sa ito pa, kining worship mga higala, no? Kuang gini siya, pag-ilang at Diyos.
Nya mahimong idol ang usa ka butang kung isipon kini siya nga Dios. Ayan, no? Sumuna nga tungod lagi kitang mga Katoliko, no, daaman tay daghang kaayong mga estatwa sa mga santos, estatwa sa mahal nga birhen, estatwa sa mga sa atong Ginoong Hesukristo kanang krusipiho, daghan pang uban. Nya magampo lagi ta sa atubangan sa mga estatwa, magluhod man lagi kita muna nga nasaypan ta nga nagsimba ta og mga imahe. Nga mo may ilang nakita lagi nasaypan man lagi ta, pero angay natong masayran nga dunay tay ubay-ubay nga mga postura nga atong gamiton sa pagampo. No, klaro. Unya usa sa mga postura nga atong gamiton sa pagampo mao ang pagluhod, pero dili tanan nga pagluhod pagsimba, kung dili adunay pagluhod nga pagpaubos lang, no, pagpaubos ba a sign of humility, no, pagpaubos ba muna nga kita kung magampo kita atubangan sa mga imahe sa mga santos, mura tag na nahiha, mura bag nasaypan ta nga nagsimba kay nagluhod man ta, nagworship wala, nagpaubos na ta na a sign of humility tungod lagi kay do na magutay gipangayo gikan sa mga santos. Ang original ba dili mismo kanang imahe, kung dili mismo ang larawan, kung dili sa gilarawanan. Ang atong gipangayo gyud sa mga gilarawanan nga mga santos, San Isidro ba, si San Vicente ba, kining mga pagampo nila nga tabangan ta nilag ampo aron nga kun unsa kita gipangayo sa Ginoo ato gyung madawat. Pananitan nagampo ta atubangan ni San Isidro, among patron diri sa Ayungon, wala na nagpasabot nga gipakadyos namo ang iyang imahe. Dili na mao. No, kanang among pagluhod, pagpaubos na kay doon na baya tay gipangayo atubangan sa mga santo, sa may atong gipangayo, panalitan ako nagampo ko nga tabangan ko niya sa ako ang pagpangalagad isip ko sa paroko diri sa kining Ayungon, no, kay dili baya lisod din paroko to mga higala kay dala na baya tanan in all aspects na baya, no, pag atiman sa espirituhanong panginahanglan sa atong mga sakop, pag atiman pod usahay sa ilahang mga gitawag na to og mga problema sa kinabuhi, kay na may uban nga magpatambag lagi, no, kay na lagi mga bugat nga gusto nila kayong matagaan pod nato og counseling, no, man ang gitawag nato sa English og counseling. Do na po yung mga pag-administer sa mga sacraments, do na po may problema usahay sa amo mismong personal kinabuhi, o baka doon na po may problema usahay sa mga constructions, o mga problema usahay na mo sa ako ang mga kimbuhaton, muna nga kinahanglan good po may pagampo na ako magampo po ko nya una nga gipangayoan akong panabang San Isidro gyud kay siya goy among patron, muna nga nagluhod ko atubangan sa imahe ni San Isidro, pero wala na nagpasabot nga gipakadyos na ako ang iyang imahe, kung dili nagpaubos ra ko atubangan sa iyang imahe. Kaya nasayod man ako nga kung unsay akong gipangayo gikan sa original nga kining ang santos gyud iya ginabuhaton, kay nangayo man lagi ko og pagampo nga iyang ampo gina siya para nako, pero mag-agad ra gyud mo na nagpasabot nga kay gaampo na mga santos madawat na gyud nako ang akong gipangayo, dili nitabang ra ang mga santos og pagampo, no, ngadto sa Ginoo, nitabang ra ba. Dunay mga laing relihiyon nga mo direct to God. Okay ra man po na. Kami mo direct to God man po may. Kami di wala na nagpasabot nga kaming mga Katoliko, kitang Katoliko, ato yung gipaagi tanan ang atong mga pagampo ngadto sa Dios. Kita nagampo po ta direct to God, pero nagpaampo po ta nga direct to God gihapon, no? Klaro ba nga nagga-direct to God ta, pero nagampo po ta parehos ba sa doon na tayo gipangayo sa atong papa nga magpatabang ta sa ato ang mama o pangayo. Ano ba? Panalitan na kay mga ulitaw, no? Na mga ulitaw nga gusto bang danay babae ba nga nahigugmaan, no? O dili man na nagpasabot nga kay nagpatabang ka og hangyo sa imong nahigugmaan, di na pud lamang ka musulti personal. Dili na mahimo mo personal jud kag sulti directly sa imong pangulitawhan, pero pwede pag magpatabang kasi imong silingan nga ilaig agaw badagway, may na lamang na mo ingon-ingon pud na sugta na lamang ning tawhana kay
Pastila, no? Pastila, no? Una hitabo na ang higala, no? Nga doon na ba ko'y kuan kanang kauban sa unas ursog ko nga nagbulag og sa iyang asawa mo na nga sige siyang pangayog pasaylo sa iyang asawa, no? Matay kay di man gyud mo pasaylo kay ni lagi pong may pagkamaldito pos mga chicks pod ginagawa. Di na gyud makigbalik yang asawa. Matay di nagpatabang sa uyuan sa iyang asawa. Nakauban man na mo sa una sa ursong ko. Kabalo kag unsay gihimo sa uyuan. Niingon sa matay, naluoy man ko si mumpana ganaday. Naminaw ko no ang asawa. Hapit madas magigtas di karga. Kay wa mas huna-huna siyang nagtrabaho. Wa mas huna-huna. Hapit ang taon madisgrasya kay wala sa huna-huna. Guud gidagay taon to kay wa na mo nangayog pasaylo nimo nya wa gino pasaylo. Ni action kunog tungok ning asawa mahigala. Dayon pag humanihilak. Pag nihilak na, gisultihan dayon niya itong among kauban sa usong ko. Ato na dito kay murag makigbalik na kay naghilak to ganina akong giistoryahan nga hapit kamadas magi. Ayan. Pagbalik nakiguli na dahil ang asawa niya kay tiyaw mo nang hapit na siya maatrasi, no? Kay dito man siya nagtrabaho na pitch may turntable niya kanang turntable kuan man na mga tarak adto man nila idam ang ilahang mga tubo. Wala na ba? Ang ato pa nakatabang og dako tong pagtabang og hangyo ba mutabang og hangyo ba. Mo pud ang mga Katoliko, no, nga mohangyo tas Ginoo pero magpatabang putag hangyo sa mga kining mga santos. Klaro ba? Kanang pag-ampo tabang og hangyo ba. Manang moingon nga kami direct to God lagi ba okay man na. Pero kami direct to God kitang mga Katoliko direct to God ba punta. Pero magpatabang tag hangyo sa mga santos. Klaro ba? So muna usahay nga sa atong pagpaubos magluhod ta atubangan sa mga santos kaya nagpatabang tag pag-ampo usahay maaan ta ba nga nagsimba ta sa imahe sa mga santos. Ang tubag niya na, o dili na siya tinuod. Wala na, no? Ang ato lang pasabton, pwedeng atong mga kaobay, kaigsuunan na ito, nga laing relihiyon, nga nagtuog yun sila, nga kita nagsimba yun og mga santos. Wala. Kaya nasayod man kita, nga ang ipaka-Diyos yun na itong mga Katoliko, kuan ramang yun na. Sa ganyan itong ipaka-Diyos, kuan ramang yun na, kanang tulo ka persona sa usa ka Diyos. No, klaro na. Doon naman yun sila gipangsulat lagi na. Lagi din sa kuan sa kinibang asa man yung lugar may gala. Kining dapit diri sa kuan ba, no? Kining sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 4. You shall not make for yourself an image in the form of anything in heaven and earth, or on earth in the waters below. Sa ato pa dili wala tan gididi og himo og mga images basta kay dili lamang nato iluhon nga Dios, no? Kay kun atong basahon sa Exodus kapitulo 25 bersikulo 18 sa 20 gitugot man lagi ang imahe, no? Sa isig katumoy sa takop sa kahon paghimog duha ka kerubin nga bulawan usa sa isig katumoy niini himuang kini nga nga anaa gayo nga unay gayud sa takub. Kinahanglan nga ang mga kerubin magbukhad sa ilang pako aron hipandungan sa ilang pako ang takub. Magatubang sila nga magtan-aw sa takub. Ayan, no? So muna sa takub or taklob sa mga sa Cebu ni mahigala takub pero sa ato taklob ni mahigala. Okay, klaro? Abi na atong balik-balikan kaya po daog mga higala ha kanang mga kining issue ha kabahin sa visual image nga gihimo nato kuno no nga mga Dios. Ang supong tubag niya na wala taon wala taon may naan ang hunahunaan, no? Mga kuan ra gina siya mga wrong interpretation sa laing relihiyon. Nasayop sila pag-interpreta sa atong mga aksyon. Nung nakadungog bang kuan nga na wala na nyo gipaka-Dios nganong kaluhod man lagi mo naan lagi daghang kay kahulugan sa pagluhod natong Katoliko.
usahay nagluhod ta tungod kay nagsimba, no, kanang panahon sa konsagrasyon, konsagrasyon ba kanang paghimo sa pan og bino nga lawas ug dugo ni Kristo. Doon na po tayo gihimong pagluhod aron pagtahod, no? Napunta ni ana. Doon na po tayo gihimong pagluhod aron pagpaubos. No, una, kita nga nagluhod ta tubangan sa mga santos, dili na pagsimba kung dili pagpaubos. Oh, klaro ba? O nya dili ta malimot nga dili tanan nga mga kanang imahe gidili. Doon na po yung mga imahe nga gitugot. Sama ni ining atong mabasa sa Exodus chapter 25 verse 18 to 20. Kini bitawng mga linilok nga mga kirubin, no, bulawan nga mga kirubin. Sa maning kirubin, kuan gud kana gungtong gagmay kayo nga mga anghel, mga espiritu ba. Ana. O klaro, abay na balik-balikan na to na og mga adlaw higala na kay isyo kay na siya mahigala mo na gitawag na to controversial ginagayo. Pero dugay naman kayo ning kuan na isyo pero gabalik-balik lang. Nakatabi taong iconoclasm sa una pa ni. Pero ato sige kung tubagan kung kinagmay kay para nga katong wala pod makadungog kayo, makadungog-dungog pod. Okay, daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.